Welcome to CERTAmbayan Live. We will be starting in a few minutes. Please stand by. Stewardship is something that we deeply value. Time, treasure, talents, these are just some of the gifts that Almighty God has entrusted to us. The recognition that we are just mere stewards of what has been entrusted to us helps us to strive for excellence in everything that we do. It helps us understand our responsibility to the people around us and the world that we live in, and how we can change the world to be a better place for everyone. Embedding the concept of stewardship in our core DNA helps us to uphold our core values. These are stewardship, teamwork, entrepreneurship, passion, and synergy.
All our businesses are built on the premise of values. We believe that when values are prioritized, everything else follows. To be passion-driven. As good stewards, we're passionate about what we do, and such is shown in the service and products that we deliver and the returns to our stakeholders. To be entrepreneurial and to be excellent in our business. As good stewards, we seek to find business opportunities and maximize the existing potentials of the businesses we are in. And lastly, to be synergized for success. As good stewards, we try to bring together the businesses we are in and the causes we support, ensuring that each element is synergized in line with good stewardship. And as such, at the end of the day, our success is measured by a triple bottom line approach of people, planet, profits. We seek to be good and excellent stewards of what God has given us. We are Zana Holdings Corporation. Easy money, pero doon ko na-realize na itong easy money kahit kailan wala itong patutunguhan. My experience that if people are very flashy and the deal is too good to be true, then it's too good to be true. Fake online advertisements and social media accounts using government officials' names, particularly myself, have come out recently to lure people into patronizing illicit trading schemes. The Department of Finance or any other government agency does not endorse Bitcoin or cryptocurrency investments. While scrolling sa Facebook, nakita ko sa isang page na about investment. So ayun, nag-inquire ako. We were very excited because he will promise you a Bitcoin at a very low price. He does have some real legit Bitcoins, so you will believe him. Ipakikita nila na tumataas yung Bitcoins. Minsan, babayaran ka nila muna, you will be convinced that it will be worth it to invest more. We passed him almost $500,000 in cash, and then when you start asking him the tough questions, that's when he will block you and totally ignore you so you can't get hold of him, and that's when you know you've been scammed. Tuman ako ng trauma. Sana yung pera na pinaghirapan ko, di ko na lang in-invest doon. Sana ginamit ko na lang sa business, binigay ko sa family ko. Whenever you are being invited to invest into some things, especially if it is through social media, you have to study it and you have to
research and leverage online whether it is legitimate or not. Before you invest, make sure to get the following information: name of the person and the company making the offer, their respective addresses, their SEC permit to offer or sell securities to the public. There must be a separate permit to solicit investments. It is not enough that they are SEC registered as a corporation partnership or as a sole proprietorship with BPI. If you do suspect a scam, check with SEC. Okay, may hapon Sugbo, Kabisayan ug Mindanao ug world. Welcome sa ika-7 og ika-7 og 3 nga episode sa CERTAmbayan Live. Live kita manukad diri sa Daplins Dagat, Daplins Dagat, dagat-dagatang barangay diri sa Dumlog. Kini si Attorney Sigfred Diaz. Sundog na to sa Leo Lastimosa sa introduction ba. Mayng buntag, mayng haod to na noon, gabi na unsa naman ni taon na. Nawa naman tani. No, so dugay-dugay na ko ka program kay sa unta man nga akong itanaw kung kuan ang CERTAmbayan Live nga YouTube. Oh, by the way, subscribe mo sa kuan sa among YouTube channel kay daghan na ba kayo dito mga 50,000 na ra to kapin dito subscriber. So, kuwang na lang, ikaw na lang kuwang para mahimo na tong 60,000. Pero nadungagan ako tali. So, iwan mo program nga ni daghan naman ng YouTube. Nadungaga gamay. So, muna nga kanang subscribe mo dito kay dire man ko sa Facebook Live. Ang Facebook mawa naman ni human og pila ka 30 days, no? Mawa na ni siya ang atong live. So, para sa YouTube nga naaragya po dito. So subscribe mo dito. Dugay na ko kabalik kay sa man nga atong kuan, atong mga last quarter of 2025 naglunop man diri sa mga nagbaha tungod aning mga kurakot nga mga politiko. Damay taning sige tagtagaw-taw niya pag man damay na nun taning flood control, no? Ato nagisgutan sa atong CERTAmbayan Live kalabot aning kuan kaning flood control nga gipang bulsa sa mga buhaya. Ha? Lumog baka mo diha mga singgit o mga katawa o mga pakpak. So, itong mga binayran ng mga audience dire sa atong studio nga perting bahalag bayad na to ano nila. Sila pagkatawa. So, gusto mo comment adto lang mo sa among kuan, sa among page sa CERTAmbayan na dito among kuan, ang among kuan kay kanimo ko sa StreamYard kinahanglan kamo comment dito sa kuan ba di ko kabasa sa comment sa Facebook ako pa nang tan-aw kung saon na siya pagkalaki nya kidugay na tawa ka program malimot na kita gusto sulti lang mo guwabay nabay nang tawa kay usahay ning mga binayran diri di mahalog bayad nya di mga tawa. Okay, may hapon diha sa tanan, no? Wa pa ko ka-fix kung sa akong program diri pero masabadog Domingo, usually Domingo gyud naamang gyud ko diri sa diri sa Talisay kay naman ang simbahan nato diri nga usatas mga pastor elders diri sa The Masters Community Fellowship Church diri sa Dumlog Talisay. So nagi ko diri og Domingo, no, almost whole day unya say magkahapon or gabi na ko makauli tungod aning daghan sa tag mga ati-ati menon diri nya nalunupan man ni among balay diri so murang anhion na lang ni inig ka weekends diri sa kaning Talisay unya
buntag natay panimba diri sa The Masters Community Fellowship. Usa ko sa mga pastor elders diha nya ako may pirmi makawali kay uba na mong pastor elders kuan man no, nag-missionary na si Pastor Sam sa Leyte, unya si Pastor Nano nasa Chihida nga church diri sa Kandulawan, Kabangkalan Extension. Pero ug ako usay Pastor Nano, Pastor Levi mo alternate og wali. Unya ako may mo set unsay walihonon. Okay, so siguro ako lang ni fix siguro by Sunday hapon di pa ko sure o kanus kay 6 months no, karon pa ta kabalik. So siguro ako patanawon og next Sunday siguro at tanawon ako alas 3 ba ko mag-program, alas 4 ba tanawon nya hantod nga maka come up na ta og schedule gyud nga weekly na gyud ani kay lisod kayo mabayad ta stream yard. Mahal ra ba tong bayad ya paguman dita ka programa nya yearly ra ba gikuha na ko yearly gyud kay para maka-save yung saon taman nga gibahaan man ta damay ta mga kurakot nga politiko. So ato na ni gamito na to StreamYard kay lisod kay nagbayad na tayo pag human ato program. Okay? So katong mga gusto mo comment diha na may pangutana or unsa comment lang mo dito sa among Facebook page sa CERTAmbayan. Di na magud mi maka-program, di na ko program, di na mi ka-live sa group. Naman tay group gud CERTAmbayan nga group. No, so ato mo sa CERTAmbayan lang dili CERTAmbayan community. Na dito ang live. Ato mo comment kay diri sa CERTAmbayan community. Ato gyud pa ni siyang gi-share pero dili na say mo gabli labi ako ra usa mag-program watay partner ba no watay kanang lami ning programa nga nabito kay murag kanang partner kay sapod kahion ka o ikaw sa ikuan di ikaw sa yaw wata kita ra kita may mo post Facebook kita may kuan kita operator ato lagi tanan kuan ato tuwang na lang kita may mo kuan kaning paandar sa generator para sa transmitter. Facebook naman so mo ni tanan basta sa online na imo na tanan ikaw na ikuan news na ka kanang unsa na anchor news reporter na tanan madana tanan basta online sunod ani di na ko mo kita kay AI na lang ang mugawas. Okay, so ako paningkamutan nga makabasa ta sa comments ug naay mo kan di ko mo expect nga daghang maminaw ron kay wa man ni gi-schedule ako nga program ako man ni hitabo ani akong computer ako ning gitestingan dire akong computer niya kanang kuan ba kaning unsay pangan aning nakoy usa computer diri nya maskaraan ni atong usa nga mao akong gamiton para sa program ba. So kani karon ako pa ning gitestingan og okay ba nya so far okay ra man no ako mga equipment diri okay ra man wa man na kayo ni siya napiktahan sa baha pero daghan gyud tong mga kuan kita mo siguro mo sa akong kuan akong Facebook daghan na damage sakyanan damage may tong mobayad ang mga kurakot nga pulpulo ida may tani lang show da. Anyway, dito magdugay ato isgutan karong hapuna kalabot nining pagdakop ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ako rin pang post ni sa mga kuan groups ning mga kuana. So Bisaya ni among program. Lunsay Sugboanong binisaya ni ang among programa, di may magtagalog diri. So ang atong isgutan kaning iyang pagdakop. Mo na yung gibutang diri nga unsa man ni kuan gyud ni siya kanang angay bagyod ni siyang dakpon. Unsa man ni si Bato or angayng batuon ang mudakop niya. Angay na tong batuon di lang sad nato kuan pusilon kay lisod na kayo kuan niya ta ijiki. Di ba? So ako nga i-share ni kay actually na ako'y usa ka paper no gisuwat diri sa akong website. Namo ko ako ang personal nga website. Ako lang ning i-share ninyo kay kani magong problema no. Namoy panahon bisita niya mo ani sa akong website. Dugay na ni akong site. In fact nauna pa ni sa CERTAmbayan nga kuan nga program. Dugay na kini daghan kay tag kanang gustong sudlan-sudlan ba daghan kay tag gusto nga mahimong ambisyon nga mahimo tang vlogger. Sa una vlogger karon vlogger na. Kay sudlan gusto ba. So kani dugay na kini akong site marag ano sa pa ni mga more than 10 years tam siguro ni no. So karon ni ako'y mga articles karaan na kay nga mga articles so karon bag-o kuan kaning ako ning di sa ringong revive kay from time to time magsige magkugso so pero tagsa lagi kay mabisi sad no pero karon ako na ning bag-o akong approach ani so paningkamutan ako nga kada issue ako himuan og paper scholarly academic paper no academic paper so scholarly paper gyud siya later ako pakita ninyo unya dili sad tanan most lang og nay issue
himo na to scholarly paper nga siguro mga pinakagamay na ng 10-15 pages, nga pinakataas na ng more than 50 80 no. So kana siya nga paper wala na to gisubmit og mga journals kay naayon may mga academic ko kay pabayron man ta. So mo mag edit pa jud ka kay napay formatting nga ilang kuan na nakakapoy. Ako rang gusto nga unsay atong nakatunan, unsay atong naeskwelahan ato kuan na ba padayag sa kalibutan ba kay knowledge is kuan man kanang freely shared ba sa kuan di kay kapoy kay ato tag journal kita pay musuwat pabayron pa gyud ka. Ha? Mo na ron kapoy kay nang sa kuan graduate school nga kana kuan graduate education pero no na mo gunay process ginoon i-peer review blah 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 unsa na diha pero ada kapoy para ra na pang kuan compliance sa kuan kinsa may mabasa na mga kuan rasad mga scholars rasad. Okay ra ko ana from time to time inana pero nindot ang public yun ta no public so mo na ako ning gi-upload ang mga papers sa academia na ana didto no para free gyud siya nga mo ma-view sa tanan no. Nagito akong classmate sa graduate school nga submit tag paper asa to submit diri sa unsa to nga journal niya pag man ana siya nga kanang kuan ara ba nay bayad bayad pila man kibaw kung nay bayad na pila may bayad siya mo ni ang amount ara kuha gud na gud niya kita pa naghago kita pa pabayron siya di kay free access man gud sa tanan mo na pabayron ta. Okay, kibaw ko nang naibayad pero kibaw inato na di mahal na ba mahal na ko ng gasolina unsam din na inyong gikuan gasolina din ang inyong gikuan dia gigamit sa inyong gihatag ninyo sa mga peer reviewers. Oy, ay ni comment no si kuan Pastor Brian Unabia taga Karkar ni may hapon pastor ni more power salamat Pastor Brian Unabia ato ni pakpakan kay amigo sa mga pastor diha sa kuan reform sa ni reform sa mga ubay-ubay nga mga reform pastors diri sa Sugbo Pastor Brian Onabia naglo sa di siya naglo maka Pastor Brian no asa gito ka nga kamunoy pastor kuan Dan diri sa kuan USPF no USPF mo ko na sayop comment lang ko sayop ko no so kani nasa di siya mga post about ani kay concern sa siya ani nga issue labi na kay nagskwela sa abogasiya or law okay so mo ni atong hisgutan karon ako ning giuluhan og the Hague is not the way. Ang Hague katong asa gida si Duterte, The Hague, Netherlands. Mo na diha man ang kuan, ang kaning kuan sa kaning ICC, International Criminal Court. Yung Pastor Brian sa pastor sa USPF. So United kaning University, dili United States na noon sana man. University of Southern Philippines Foundation. So nana sila law school diha. Akong uncle graduate sa diha. Pastor Brian, si Attorney Lyndon Masiren ug akong lolo diha sa ni graduate Attorney Silvino Masiren nga ni Taliwan na. Okay. So mo ni title no, The Hague is not the way. Ang Hague sa Netherlands dili na mo'y solusyon sa atong gipangita nga hustisya kalabot nining butanga. So og imo ning click on ako may excerpt diha unsa na siya about no. Pero og imo ning tan-awon kani man gud nga paper ang ako mong approach ani kay kalabanan man gud mo approach og kanang issue ila rang ko anon legal ra ba legal. Kani man gong atong mga problema ani sa kalibutan di man gud ni siya mas nindot og ang atong approach kana bang line nga disciplines ba. So usually mo approach kog issue gumuna ko multi-disciplinary, cross-disciplinary unya interdisciplinary o normative transdisciplinary. Unsa mga normative unsa na. Now, sa akong ingon ako'y paper, di ba? Pero sa akong blog para sa ordinary readers, lay readers, no? Akong gi-simplify ang naa sa paper. So ang paper ani nga specific nga issue is 63 pages, no? Unya akong himuan og vlog. Ang sa vlog post nga 7 ka series ni napako sa part 2, wa pa no gi-upload ang part 3 siguro mga ugma siguro or Tuesday, no? Ma-upload ako ang part 3. Gi-simplify nako ang concepts dito sa kuan sa akong paper, sa akong approach, no? So simplify nako para sayon basahon sa ordinary layman kanang dili mga nikaagi graduate school or unsa or dili abogado or unsa akong gi-simplify. So dire unya para sad sa mga kuan mga gusto gini mo lunsang Cebuanon gid nga pagpasabot no lunsang pure Cebuano lunsang mo na natay CERTAmbayan dire na ko explain sa CERTAmbayan dire na ko ipasabot no kay nanad naman ko gamay og kuan kaning dili gamay lawom-lawom nga mga Cebuanong pinulungan kay labi na kay gi-30 ni Pastor Sam no bilyar.
So sa simbahan na mo 80 to 90, more than almost 90% no or more than kuan gud mi so lunsay sugbuanong binisaya ang among pagwali hasta mga PowerPoint tanan kaya mo nabantayan nga mga tao mukanta man sila in English pero og binisaya gani lunsay sugbuanong binisaya gani kusog ilang kanta so marami gyud ning kuan atong pinulungan ba kanang heart language so mo na nga mo sa ni akong gusto nga mahitabo nga suwat kog academic paper nga for the scholars for the deep readers para sa mga lawom nga magtuon unya ako himuag blog post para sa mga layman ordinary no unya ordinaryong mga tao nga siguro mga college level high school ana nga kakuan niya katog yung ordinaryo ang masa ato pasabton dire sa atong programa. Salamat doon na tayo mga 50,000 viewers. Ako nag-expect ani nga mga viewers kay sa taman nga wa man jud nako gi-schedule. So at og i-click ni nimo no kaning the Hague is not the way. Mo ni siya. Dili kay kuan ha I did it my way. The Hague is not the way. So tanawa pito akong gi-schedule dire no. Una mo ni part 1. The case, the court, and the question nobody is asking. So kalabot sa kaso, introduction ni siya. Unya kalabot sa korte, unya unsa may pangutana nga wa gid gi pangutana. Unya sa part 2, kalabot na ni sa legal. So legal perspective. Unya sa part 3, maghisgot ta about sovereignty. Soberania sa Pilipinas. Part 4, gahit power politics, nya unsay mga sekreto sa ICC. Part 5 kinsay mga biktima, nya ethics of justice. Part 6, nya theological reckoning. Nung na may theology, actually, pastor man ko, so usa na sa lens, in fact mo na siya gitawag og meta integrative framework kay tanan man gud explaining ang tanan nga kuan is nagyud nay dapat ang approach nato no kada bang sa mga magpagtanaw to problema kay at the end of the day no mo nigingon ni Thomas Aquinas nga ang kaning theology is the queen of the sciences mo ni pirikaras wa mo kibaw nga sa unang panahon sa mga kuan kaning medieval ages ang universities ang pinakataas nga degree kanang pinakataas nga ang sa imo pag-eskwela nga kana mo graduate kag MDiv is Masters of Divinity. So mo na gi-regard na sa unang panahon nga og graduate gyud ka na no ang Masters in Theology kuan pa man na ubos-ubos pa man na ang MDiv gyud mo kinay pinakagrabe niya og mo kuan gyud ka mo eskwela na kag doctorate man na ng mga DD no Doctor of Divinity kay ang ilang mga approach mga scientist una ang ilang mga good is mo lagi na ang kaning atong kalibutan ang pagpadagan na ning kalibutan ang kuan na ni mas ma-explain mas masabta nato og tan-aw nato kay kani mga kalibutan gihimo nis Ginoo di ba so tanan nga mga butang dire sa kalibutan maunsa na masiyensa maunsa pa na diha usa mga problema sa kalibutan dunay tubag dunay kaning pwede na siyang ma-explain or masabta nato og unsay pangutok sa Ginoo og nganong inana na iyang design. So tanan ato ginang mo na ato gitawag nato og meta theological framework. So tanan nga mga approaches ato ning putson mo ni siya kanang overall nga approach nato. Tanaw nato sa perspective ug unsay ikasulti sa Biblia kay kanang Biblia mo na gitawag og special revelation. Doon tay general og special revelation. General revelation mo nang nature nagpakita sa nga nay Ginoo, di ba? Nay naghimo sa kalibutan. Nay creator. That is general revelation. Unsa man sa special revelation? Dili kay special na itlog na ice cream, dili. Special is mo na siya ang pulong sa Dios, di ba? Special revelation. So kana siya mo na ang Biblia. Diha direkta gyud kalabot naghisgot na diha sa kalawasan, unsa pa na diha. So general special revelation. So diha nato gikuha og unsay ikasulti sa Ginoo aning mga butanga. Kini ba pwede nga atong eject lang ang Ginoo aning kinahanglan nga do na gyud siya ay meta theological framework. Okay? So ako na-explain later on. Nung munaog mo ni diri sa akong paper, sa akong blog post, makita nimo diha nga diri nasa ubos gud pinakaubos. Ato jud ubos taas man na. Doon na diri. For scholars and deep readers, download the full scholarly paper. Ani bayad ato ra ning ato ra ning haguan kay gusto man ko magaguhago. Ano ni public service ni ato public service. Mudagan kong presidente. Okay, so i-click ni mo na, download the full paper. Dadon din mo diri sa akong Google Drive. Unya, diri makita ninyo no ang full paper which is ang tanaw ni mo 63 pages long. So gi-explain ako diha katong mga graduate school ang methodological note, unsay akong approach, etc. Unya, nganong na theology as a meta framework
Oh, mo na nga, ubang pastor man gud, lang nga. Puspos magani sa mga grupo mga pastor nga, kung ano sa may labot ani sa atong espirituhanong kinabuhi. Diba? Kanang butang, kay remember ha, ang mga reformers, pagsugod gud sa Reformation, no, mga protestante reformers, ang kanang divide between the sacred and the secular, gitangtang na nila. Wala na sagrado, wala na secular, tanan sagrado na. Bisig sa pay mong buhaton nimo, bisig sa pay trabaho nimo diha, janitor ka or unsa, kana siya serbisyo nas Ginoo. Oh, mo na nakapa kuan, no, na libro ana si Max Weber katong. Oh, mo na nakapa abante sa atong kuan, atong katilingban, di ba? Atong the Protestant work ethic and the spirit of capitalism. Usa na sa naka-form sa atong present nga capitalistic system nga di ra mo na factor pero usa na siya. So mo ni ang framework, no? Mo na siya. Mo na abstract usually upon paper gid siya. Anya intro di lang ko ari dire kay lamlawom naman na nya basig mga nosebleed ta. Ari lang tas blog post. Okay? So ari tas blog post. So ari na to sugdan ang atong hisgutan. Now, ang atong hisgutan no, dire karong hapuna, di lang ko magdugay kay usahay karong dugay ta nya paghuman paungan na si kuan diha saba kay na siya. So, mo ni akong ihatag ko dire kuan intro. Bahan ni Darosa nya paghuman na. Paghuman na mo ni ingon ako dire nga kaning this series is a framework. So dili ni siya defense gyud for Ronald De La Rosa. Pero katong uban nga mga kuan, mga DDS, sila nindot kayo kay ni depensa gyud ka ni. Actually this is not a defense of Senator De La Rosa. Pero I believe sa akong presenter nga the Hague is not the way. Dili siya dapat ipada sa Hague. Sa reason no. Di siya defense sa drug war. Okay? Let me be direct. Extrajudicial killing is wrong. Diba? Sayop man gyud na. Ikaw ba'y matungnan ba? Di ba? Kung di ka paagig korte, di ba? Pusilan ka diha. Sayop gina siya. Every person who died without trial, without due process. Kaya due process man eh. Kaya di man, kibaw ka, dili man gud ta pwede nga mahimo tang double standard. Mingon ta nga. For example, karon si President Duterte, mo demand tag due process. Pag ana, example, no? Pero wa mo kun ingon nga guilty na si President Duterte ato or si De La Rosa for that matter kay namtay gitawag og presumption of innocence. Ato sila pagion sa korte, no? Pagian nato sila og due process. Ug ma-found out didto nga guilty gyud sila, mo na ingon nga wa ti mahimo ana kay mo may na si ebidensya, mo may gihukom sa korte, di ba? Pero di sa ta pwede nga sakto gito ya gipangkuan to niya paghuman na mo demand tag due process for De La Rosa o President Duterte, di sa ta pwede, di ba? So mo na nga kinanglan do na gyud due process. Mo na ito gipangayo karon ni President ni Senator De La Rosa, dapat due process di siya dadon dito sa Hague. Limang ka ikaw sugot ka kidapon ka mo dadon ka sa Hague. Di ba? Nago na sa itong konstitusyon. Anyway, ato na hisgutan ang about sa balaod. Hinig ka, kung di karon sa sunod siguro kay mundang ko og storya, hinig ka kuan siguro kay 35 minutes naman ko. Mga 30 minutes from now, kay ako ni paningkamutan 1 hour and 30 ragi ko pinakataas na ng 1 hour and 30 or 1 hour. Di pwede kay kinanglan nga na trial, na due process, unya na hustisya. Kay nga naman, importante kinang masabtan nga ang kita tanan human beings are made in the image of God, di ba? Imago di ako nang hisugutan karon. Unya, ang kamatayon na nila presents a moral failure that demands accountability. Pero ang pangutana diha ron is who should deliver this accountability? Through what process and in what forum? Sakto ba nga ang Hague may mo hatag ana nga paghukom? Muna nga kung is the Hague is not the way. Nanay sila yung minaw diri si Pastor Reverend Renan Nano, mo ni siya atong usa sa mga pastor elders. Good evening, Attorney Sigfred, simpatiko o romantiko. Ikaduhara ko nimo Pastor Nano, ikaduhara. Mo ni atong usas pastor elders diri sa The Masters Community Fellowship. Yan, siya nagda sa atong Kabangkalan Kandulawan Extension. Okay. So mo ni ang basis ani nga paper, no, the Hague is not the way. So examine ni siya, ang approach is multi-disciplinary, cross-disciplinary, inter ug normative transdisciplinary. Onya, it examines those 9 questions through 9 academic lenses, di ba? Kay kalabanan man gud nga discussion ani is law ra ay lang sigutan. So ato ning tan-awon nga issue sa lain-lain nga marabag lens ba kana bang sulob kag antipara ba? Parego na tong ingon nila, joke nila nga ang katong katungod kay mag super El Nino man kuno ron, ya ang mga baka wa nay kanon. So
Ilad-ilaron na lang ko ng baka ko no, suluban og linte nga green para bisan og patay ng sagbot tanaw nila green. Uy, green magyapon kanon ni nato kilami. So, magdepende sa linte ug unsay imong approach kay wala ginaiingon nga ug panday ka tanan nimo makitaan puro ra martilyo og lansang mo may imong kuan mo may imong discipline mo may imong disiplina mo may imong diba ug abogado imong kaistorya ang iyang tan-aw sa issue puro ra gyud about sa law di ba so ato ning tan-awon sa lain nga lens about political science atong sudlan ang international relations sociology anthropology post-colonial theory kani mga kuan ni mga kuan pero ako ning ipa-simplify ako ning paningkamutan nga masabtan ni siya public health criminology ethics so nay ni siya ka lens nya ato ning i-integrate kinahanglan ni siyang usahon in a mo ni gitawag nako og theological meta framework asa man ang musud ani importante makini kay na maguig-guig usa ka post didto nga akong gi-argue nga dapat ang mga kasimbahanan mo tingog ani nga issue kay di man pwede nga di mo tingog ang mga kasimbahanan kay lamay yung mga pastor nga ngano post man kana diri nga di man na bahin sa mga spiritual ko mga kuan gusto mo mahimo spiritual ra to isgutan pag espiritu na lang mo ay na lang ko diba okay kaning atong kalibutan amang yun no mahiskot man yun kuan man na kaning reality man ang kagutom ang kakuan yan ay mga patay unsa reality man na so appeal gyud na sa atong hisgutanan ug dito na hisgutan awa na lang pag espiritu na lang lagi spiritual ra man kay inyong gusto okay so integrated ni ang atong approach no this provides the author's governing interpretative architect para masabtan nato so di man pwedeng usara ka lens para atong baka nga makita green ra gyud green tanan kay mo may nakita ang lens di ba mo na og loro sa balaod sa imong kan loro imo makita na mo na ato tanaw ng issue sa lain-lain nga mga disciplines. So mo ni nga atong kaning una nga post nag-introduce ni sa problema unsay methodological approach nining mga butanga. Kay mo man ay problema kay kani as I said mga problema pag ganina nagstorya ming Pastor Sam. Pag storya namon Pastor Sam siya nga dito kuno sa Asamar karon na dito gihimuan ko tug balay ang mga unsa ni gi-wash out sa Yolanda. Unsa ang pagkuan nga karon ko nga kumusta man tong mga tao katong gihimo og balay ko no daghang kay mga balay gihimo dito ha nga gipa-evacuate ba kay di na lagi to papuy-an tong mga daplin sa baybayon kay basin og mag storm surge na sad no so gihimo gikuan na to siyang no build zone gibutangan gyud dito no build zone di pwede siya nga namalik ang mga tao dito so useless kayo gyapon sila kay nga naman unsa may gibuhat sa gobyerno ang ila man kong approach nga nakuan na bagyuhan nakuan tukurag balay so ana ra ditso ilang una nga ano ba need o tukurag balay wala nila studyuhi ang tibok problema wala nila una ang mga tao di ay manginabuhi mo bitaw na namuyo na sa daplins dagat kay mangisda na sila so kinahanglan ilang livelihood ba dol kay dia ang dapat gibuhat utos gobyerno gipalayo sila sa baybayon kay para nga inig storm surge dili mga matay dayon kay mawash out magyud ka og storm surge di ba kanang eastern part gud sa Leyte ug Samar tubang na Pacific Ocean good. So wash out gyud ka. No. Pero ilang i-consider dapat ang panginabuhi. So di unta to ingon nga bisag dili ingon nga duol gyud sa baybayon pero kada bang away from the danger pero siguro malakaw lang ba padung sa pagpangisda. Siguro na certain 1 kilometer or whatever pero dili sa ingong lay ko kay ang nagibuhat ko dito sa gobyerno gibuhatan og balay dito sa bukid na nonya perting layo Kasi gibuhat sa mga tao. Katong mga kuan gibiyaan dito gipabangan nila pag humana na pa sila extra income namalik dito sa no-build zone. So mo na resulta og ang imong approach sa mga problema usara kalinti. Kada bang usara mao ra na imong tanaw way balay atay atog balay. Pero mo na imo man consider ang livelihood tanang mga butang. So mo na itong gibuhat diri. Nagkuha tag lain-lain nga discipline atong gi-approach atong gitanaw ang problema kalabot sa pagdakop ni Senator De La Rosa unya unsa may tan-awan ni sa lain-lain nga mga linti. Unya unsay dapat nga posisyon nato. Labi na gyud ang ni great na to si Juan Don Chupistito si Janjan ako ning classmate sa high school. Mayong hapon Reverend Master Attorney kuya wasa na ni Master Reverend pa Master pa gyud attorney. Mayong hapon dia Don Chupisto Chupilom ni siya Chupilom. Si siya ko Don Fredo Don Chupisto. Okay. So mo ni siya. Mala rin pito ka kuan. So, ang drug war magod tinud gyud ang nahitabo, di ba? So dili na lang ta mo hisgot sa og unsa ang kaya di man mo issue diri.
ang issue der munay na nga matay ito, yes given na. Pero unsa man to, tinuod gyud na extrajudicial killing or unsa, di na mo issue, di na mo itong hisgutan kay kana siya, that is a matter of evidence nga dapat i-prove sa court, no? So wala tay capacity ana kay may magkita ta tay mga testigo na ipang interview niya nga wa man. Diba? So ato hisgutan dire ang katulang mga legalities. So mo ni gibutan ako dire unsay kuan, mo ni ang kaning kuan figures kuno hay, official figures kay gi-report sa PDEA, gi-report sa Human Rights Watch, bla bla bla. Si De La Rosa ni Sudyas PNP, no, 2016 to 2018. Now critical ni siya nga mga dates dire kay mo man ni ang mo determinar og angay bagi siyang dakpon sa ICC. Unya ang Rome Statute gi-ratify sa Pilipinas November 2011. So sa to pa ni pirma tag kasabutan nga magpamembro ta sa ICC, gi-ratify na to ang Rome Statute. Unya ang ICC OTP is dili ka nang madawat ninyo cellphone na og Office of the Prosecutor sa ICC February 8, 2018. No, nagsugod sila sa ilang investigation aning butanga. Preliminary examination unya kinumdumos time na Duterte pagka March 2018 ni withdraw siya sa ICC. Unya ang withdrawal do naman ay 1 year man na siyang account. So di pasabot ka ni withdraw na ka nga when nilabot nila na pa sila usa ka tuig nga pwede i-wrap up sa ICC o sa investigation nila or whatsoever. So bisan ni withdraw na ka, member gyapon ka within the 1 year. In a sense nga ang unsay nitabo diha part gyapon to nagi poy labot ang ICC ana. So naay 1 year. Unya gi-formalize sa ICC ang ilang investigation kay do naman ay kuan, do preliminary pag humana na do na authorization to investigate September 15, 2021. Mao ni siya ang dates. Unya pre-trial chamber i-uphold sa jurisdiction kay gi-question man ng jurisdiction dugay man kay mo nagkuan nag-investigate 2021 na. Unya si De La Rosa kano sa siya na PNP 2016 to 18. Now, remember crucial kini nga mga dates ha. Pagka 2025, ningon ang pre-trial chamber, kanang gi-question jurisdiction, di na valid na jurisdiction ng ICC, matod pa sa pre-trial chamber. Gi-issue ang warrant ni De La Rosa November 6, 2025. Makita ninyo sa mga data, timan ni mga dates, di mo kahinumduman ni kay may exam dana. Nya si Duterte gidakop March 2025, di ba? Nya paguman gi-confirm sa appeals chamber ang jurisdiction pero doon ay usa ka judge nga dissent. No, importante kay itong dissenting opinion. Si De La Rosa, giansilang warrant, kay dugay naman yung balita-balita nga, doon na kuno'y warrant sa si De La Rosa. O niya, ang NBI arrest sa Senate, mo to katong nagpanran kuno'y siya, igukod siya, pag humana na, balik pa yung kamot mo na. May 11. O niya, karon ang latest is, ang Supreme Court, gi-deny ang TRO. Now remember ha, katong wala ka kuha na ni, ang Supreme Court, ang ilang gi-deny, ang temporary restraining order, ang main case, questioning the constitutionality wala pa na resolve. Okay? Ang gininayra ang TRO. TRO is temporary restraining order. Kanang doon na kay gusto ba nga ipahunong bitaw sa court, muhatag sila og order nga ipahunong o katora. Ingon ang court nga di sa mo grant sa TRO. Unsay reason wa pa takibaw kay ugma pa i-upload sa Supreme Court website. Ha? So kato mo yun na pilde na De La Rosa wa ba? Wa pa gi-decide ang main case. Ang gikuan ra is the TRO. Wa gi-grant. Ug say rason nga wa gi-grant, ato tanawon ug unsa, no? Tanawon na to ugma. Okay? So nganong 9 lenses man, nanong 9 man dili ma ato approach mo to kung explanation nga di ang mga problema na kalibutan na mas nindot, mas makasabot ka og imong lain-lain ba, no? Tanawon nimo sa lain-lain nga angle ba, lain-lain nga disciplines. Mura na siya, mo ni na, mura nag-medical diagnosis ka, no? Naay problema kasi mong panlawas. Kaning cardiologist, yung expertise kasing-kasing, pero kani atong lawas magod one integrated whole, di ba? So dunay mo tan-aw nga mga lain-lain nga experts, cardiology, neurology, immunology, okay, para makita og na doon na day kay na miss, di ba? Onya, the most accurate diagnosis comes from a team, not from a single specialist. Mo gininindot mo nang kakita mo og salida nga katong Dr. House, kana bang series bang doktor bitaw nga kuyaw kayo mo doon na si team, di ba? Onya, ato man i-refer niya ka ng mga cases bitaw sa medicine nga lisod kay solve. Nya iyan ang suguon ng iyong team nga tuwaran is balay dito kay basig nani nakaon dito nga patanawang basura o kayo nilang mabasura. Ana ba? So mo na multi-disciplinary ni siya. So ako ning gi-explain og unsa ni siya, no? What is multidisciplinary, cross-disciplinary, interdisciplinary ug transdisciplinary? Yung sa diferensya. May yung ikag multidisciplinary, no? Works places several disciplines side by side, each contributing its own analysis. So, example, kaning issue,
pinakadako gyud ani nga hinisgutanan law man. So, ang mga lawyers, ilang i-analyze ang issue, unya ilang tagaan og kuno sa ilang analysis na ng issue, etc. Without fundamentally changing the others. So, imagine 5 persons on a panel. Doon ay panel, di ba? Gi-interview, 5 ka buok. Lain-lain ang istorya, abogado, pastoryahon, anthropologist, pastoryahon, sociologist, pastoryahon unsa pa na diya, pastor, pastoryahon sa theological aspect. Kani sila, nagstorya sila sa ilang viewpoints based sa ilang discipline. That is multi-disciplinary. Ang cross-disciplinary, mo na siya ang usa ka disiplina will apply concepts, methods, or analytical tools to another field. So, mura na siya ni cross ba, ni tabok, no? Cross into. Para nga mahayagan ang problema in a different angle. So, imagine, no? Mo ni siya illustration ako diri. Ang political scientist mo gamit og psychological theories to explain voter behavior. Normally, kanang sa graduate school, mo gamit yun na. Kanang si Pastor Brian, for education, mag Pastor Brian, no? Di ba? For example, mo masters ka sa education, mahimo kag paper. Di ba naingon nga theories of education ro gyud imong ikuan diha, di ba? What if, for example, learning sa bata, no? Kada bang pagkat-on sa makat-on ang bata, mo gamit ka na og mo cross ka. Kinahanglan ka na og psychology, kinahanglan kag philosophy, even kay philosophy, di ba? Kay tanan nga mga kuan imo nang kuanon, that is cross-disciplinary. Okay. Now, unsa man interdisciplinary? Nato isuta ang methodology ni sa paper ang akong isgutan diri. Kaning akong paper. The findings of one discipline actually reshapes the question asked by another. So, ang legal analysis and the political science analysis pushes each other to ask different questions. So, imo nang emerge, yung tanong, sige sila kuan ba? Para doon ay interaction between the fields. Mo na siya interdisciplinary. So, ang cross, nigamit ra ka og lens. Kanang interdisciplinary, ang sa duha nga kon, imo yung gitry og synthesize. Pero ang transdisciplinary, mo ni ang siya pinaka taas gyud kay maghimo man ni siya og theory ba sa tibuok gyud. Tanang individual disciplines, ug imo nang usahon mo na maka-produce og framework, no, theory ba sa tibuok gyud nga kuan. The whole becomes greater than the sums of its part. Pero kanang ang himo dili ni siya pure gyud nga transdisciplinary kay later on ang transdisciplinary na naman gunay kuan nga matud ka dito mang-interview na gyud ka sa mga kuan ug sa anthropology pa na namo matud gyud ka dito sa mga source of knowledge, mga IPs imo gyud kuanon dito nga ni contribute gyud sila sa imong work bisag ikaw may researcher ikay kuan ang katong mga IPs appeal sila dito, appeal sila sa imong kuan, ital sila dito, appeal sila. Mo na siya ang pure good na transdisciplinary. So, imo yun yung approach as pure transdisciplinary. Ato, hasta ka to mga biktima sa drug wars, mga kuwan sa panadiha. Imo to interviewon ta na sa mga police sa pilon to siya og kuwan para makaproduce yung transdisciplinary work. Ingon na. Pero manay ako lang ni siya. Normative lang ni siya nga transdisciplinary. Okay? So, mo na atong approach dire. Tanan ni siya nga disciplinary, multi, inter, cross, normative trans. So, mo ni ang siya ang kuwan. So, may gamit ito rin. Itong gamit ito balaod para pagtanawan eh. Nangutana ta sa with regard sa law. Doon na bagyo'y jurisdiction ang ICC. Doon na bagyo'y kalabutan. I-withdraw man ta. Doon na bagyo'y kalabutan. So, atong tubagon sa law. Kaya atong findings diya, jurisdiction is legally contested. Atong gi-question ang jurisdiction sa ICC. In fact, isgutan ako ni sa katong CERTAmbayan bitaw nga YouTube episode katong kang Duterte. Ako isgutan dito pero ako ni ibalikon dire sa kang De La Rosa. Unya, kalabot sa lens sa sovereignty. Ang ICC intervention ba consistent sa ni-violate ba sa itong sovereignty? Kaya naingon ko ba nga, ay nihimuha og issue about sovereignty. Di ba yun kaingon ka na kay issue mo yun about sovereignty? Diba? Ang Philippine Constitution nag-establish na bitay atong korte dire. Isgutan ta na about principle of complementarity, etc. Di ba? Ang atong courts doon ay primary jurisdiction. Later on ako ning ikuan basig sa next Saturday na og unsa about ani. Okay? And then, atong tanawon sa political science angle, lain siya nga discipline. Kinsa may nakabenepisyo dayan ng ICC referral? Onya, na-contaminate ba ang process? So, kani, di na ni sa law aspect. Ang Marcos ICC dynamic, ni constitute ba nag-forum shopping? Kaya maramang siya kuhan, namalit og kuhan. Maramang gigamit ang ICC ba para mga political maneuvers para yung mga piito ng yung mga kompetensya dere para wala siya kompetensya sa 2028. Pwede dito naman analyze political science angle. Sa international relations, ang question is, who does the ICC actually serve? Nanidaghang nagsuwat ani nga paper ato tong ipanggamit ilang mga kuan, mga theories ug mga research. Ang ICC reflects organized hypocrisy. Nga naman, selective enforcement shaped by powerful state interest. Ato na makita sa mga sunod episodes. Gusto mo, excited mo masayo o gusto ni bahin, i-download na lang akong 62-63 pages paper. Yeah, basahan na lang dito. Kaya, matouch sa lens sa sociology. Unsa may
role sa ICC sa gitawag og field power and prestige, legal capital. Unsa effect ani sa iyang behavior, no? The ICC's legitimacy derives partly from its nanong nahimo man ni siyang marag ang mga nation na noon nahog na noon tag kita mo ni joke na lagi bisag sa Facebook gani nga mukikuha na tag NBI clearance ani sa ICC. Dili na day NBI clearance, ICC clearance na kuno. So asa man ni derive ang ICCDI og gahom, di ba? Di may gikan og gahom nila. Wala ato na isgutan dia. Unya sa anthropology, does the ICC framework understand? Nakasabot ba gyud ang ICC, di ba? Di man nga taga mga investigators sa ICC gahig biya na. So ari diri nakasabot ba gyud sila? Mao lagi ni mga tao mga reklamo man may mga taga ICC ay mga tao di bisan pag magkalye survey ka, may mga tao diri sa mga dan, may mga kani Duterte gyud may ni mo adik ipang patay mga adik mo sa man. Diba? Nasabtan baka na sa mga taga ICC investigators. Nasabtan ba? Pareha na. May example, pareha na may si Duterte nga, patyon ta mo, patyon. Kumaw biya ta, nabi ng mga Bisaya, kusog biya kay tamo ko na, kanang maragwar sa tuwa ba? Ay, pagod di karon, patyon di karon. Kultura gid sinuryahan gyud na nato, di gyud ingon nga giminta. So kana siya, that is matters of anthropology, di ba? Unya ikapito nga lens is post-colonial theory. Doon na gitawag og universal justice system or basig legal di ba? Di ba ang Spain, ang kaning Japan gi-colonize mata. Basig kani usam ni is this a form of legal imperialism nga lain nga mga kolonista, imperialista, magdali-rally dito sa mga era po si panatuta ng mga kano. Ay, basig kuan ni siya ang ilang pagka-imperialista, ilang legal, dire sa legal, gibutan na nun ta, dili na nun ta free noon sa atong kuan nga sovereign nation man nun ta. So ato tanaw na, doon na mga theories na gitawag post-colonial theory. The savages victim savior pattern, nanay siya kuan ni, nanay mga study ani, describes ICC practice in the global south. Kani ICC global north man sila sa global south. Tanaw nimo kisa may piton sa ICC katuro mga nation nga marabag ingon ba og sa bidugoy pa ng istorya ay kay manaog-naog kay katuras ang madaog-daog ra sa dila. Daog-daogon tong angay, daog-daogon mo na siya. Kanya ato sang tanahon ni siya sa lens sa public health o criminology. Kisa man ang mga biktima? Unsa may mga structural conditions nganong naingon ana man? Structural violence, mga mata, etc. Say process, etc. No? Unya ikasiyam nga lens is actually ethics. Dili pa theology, ethics. Does a just war framework or utilitarian culture justify justifiable ba gyud nga mo apil-apil diri ang ICC in terms of ethics? So ato ni sigutan diha ang proportionality o right intention. Sakto man intention ICC pasudlo na sila diri, sakto ba na siya? So ato na siyang tanaw na ang governing framework ani tanan sa 9 multi-disciplinary lenses is actually dili ni siya gi-insert na to ang religion diri. Pero ang ato diri is the meta theological framework. Mo ni ang theology, providing the normative foundation upon which all the disciplines rest. So nga naman, because kani mong legal concepts like due process, unsa may unsa may basihanan ni. At the end of the day, ari na siya mo tamod sa gitawag og Imago Dei, di ba? Nga naman nga almost universal gyud sa mga cultures kalang kalabot sa pagpatay. Nga di gyud batay dautan gyud except for kanang mga just reasons like for example gira capital punishment, pwede. Pero nga naman yun nga marag ang mga kultura allergic man, doon na mga balaod kalabot sa pagpatay. Wa man yun na normalize ang kalabot sa pagpatay. Kaya nga naman, made in the image of God. So, mo ni siya ang basis, ang foundation. Di ba? Fallenness of institutions. Depravity ato isgutan. Romans 13, civil authority. Ganina bitaw naminaw ko sa interview ni Senator Marcoleta. Mayon niya pag-explain kay manggod kanang gi-question manggod ang gitawag og Senate Protective Custody ni Senator De La Rosa. So, unsa kuno basis sa Senate Protective Custody kay wa man ay way power ko no. Well, legally wala pero to a certain ug tanaw nimo sa line nga lens, unsa kuno basis gi-explain ni Senator Marcoleta nga ang basis ana is what? Kanang imong normal na nga mo survive, mangita kag pamaagi nga di ka mamatay, mo survive ka ba? Self-preservation, the concept of self-preservation
Di man lagi ka ng concept of self-preservation. Natural law. Usa may basis sa natural law. Ang Ginoo, di ba? Natural law. So mo na, di ba, ang kanang kuan, ang cell magani mo ngita gyud siya nga mo multiply gyud siya. That's self-preservation. Mangita gyud siya pamaagi nga mo survive gyud siya. Mo to nga ang pagtanaw na ni Darwin sayop kay kuan man, survival of the fittest man niya, evolution na noon. Di ba? So wala na creator sayop, di ba? Pero kana self-preservation is part gyud na siya. Part gyud na siya sa mga creatures nga gibuhat sige no mo bitaw na natin gitawag og fight or flight, di ba? Fight or flight response. O hanan ka diha. It's either mo fight ka or mo kagiw ka. O mo na kay gusto man nimo i-preserve ang imong self. Di ba ka pwede, di ba gusto magpatara lang ka diha nga. O sige dunggaba ko, ha? Di ba na pwede, di ba? Kita impulse na built-in na nato. Either we fight or or flight, di ba? So sa kuno basis na, unsa basis matod pa ni Senator Marcoleta. Is kuan na sa Senator Marcoleta og panghuna-huna da in fairness, ban may ngono sad nga. Kuan sa Marcoleta, DDS ka, DDS. Ay, wala sa na rason nga na senador sa nang tawhana kay sa kuan ba, na utok ba? So yang gi-explain nga ang basis of the Senate kuan of protective custody is natural law. And natural law is mo na siya. Di ba na? Nabagoy sa law proper pasigutan bugo ng natural law. Ay ikaw kuan Pastor Brian, eskwela mo gyud law. Sigutan bugo ng natural law. Gitangta na mga nila ang Roman law og ang kuan, ang ganing unsay pangalan ning marag legal philosophy mo ta pabagay subject na marag wa man among time wa man Roman law wa man gani. So kana siya lens na siya nga pwede mo tanawon. So ato isgutan ni prophetic justice, common grace, mo ni si mga kuan siya, mga theological kuan ni. Diha mo ni tinubdan sa atong kuan, sa atong lenses. Nya karon gisecularize na lang na nahimo ng mga anthropology, sociology. Pero at the end of the day, it is based gyud na siya sa Ginoo gyud na tanan mo na ang approach. At the end of the day, girap gyud ang 9 lenses in the meta-theological framework. So muna di na ingon nga religyoso or gi-inserta ni siya religion dili. Okay ba? Pare kuan ba ni Senate President Alan Peter Cayetano kuan taon gidaog-daog taon kay ni quote og kuan ko Biblia. So muna ni karon og mag-quote ka og mga kuan mga imukot kag mga kanta baron sa BTS or unsa okay ra pero mag-quote kag Biblia di maayo. So di man na nimo malikayan kay part man yun na siya ang kuan di man na there is no division between the sacred and the secular. Tanan na ning butang ang gitamdan na ning tanan nato ang Ginoo man. So at the end of the day wa kay mahimo ana kay mo magyud na usa may mo din ang eject ang Ginoo kay abi secular na nga kuan di ba? Pwede na integrated gyud. So sa kitang mga Christians dita hangay nga kuan murag ilas makay paminawon kay muni na nga atong hisgutan diri about kwarta man or about negosyo ang apelan man nato Ginoo. Asa man gikan din man na gikan ang kuan mga concepts about mga accounting mga kuan gikan man na og kuan gikan even logic itself gikan as Ginoo. So ang ato na kinahanglan ta nga mo masumpay na to ba kakita ta sa entire picture ba. Mo nang kinahanglan nindot gyud ng multi ang kuan ang kada bitaw pagtanaw nimo multi-disciplinary, interdisciplinary, cross-disciplinary tanan gyud imo yung kuanon di kay imo lang usar ka lens mo na ingon nga kana mapanday makita nila puro gyud lansang og martilyo kay mo ra may lang andan. Wala tanan giputos kani siyang 9 lenses kani nga problem about Senator De La Rosa's arrest. Tanaw na to through these perspectives. Unahon na to malaod kay siyempre ang malaod man gyud may naguna. Kay mao man ni usa sa dako gyud kay nga lens nga tanaw ni siya is through the law. Mo ni central matter. So sa dili pa ta mo dive sa legal o theoretical complexities. Mo ni siya. The paper argues four interconnected things. Mo ni argument sa paper. Summary lang ni overview ba. First, ang una, next Sunday na ako maghisgot sa legal gyud kay mo man katong sa ikaduha nga post. O gusto mo tan-aw unsa na siya, basahan na lang ninyo sa akong vlog ha. Pulan kay mo discount ba. Pero gusto mo nga kuan, gusto mo mga dive gyud dito sa blam-blam gyud i-download niyo ang paper. Pero anyway, overview. Salamat sa 70,000 viewers karong So una, the ICC's jurisdiction over the Philippines after its 2019 Rome Statutes withdrawal is legally contested. Gi-contest na to ang jurisdiction. Kaya mingon ko man nga, di oy kuan man kanang na magyapoy kuan ingon man ang kuan Supreme Court sa pangalinan case. Pangalinan case nga lagi pa residual jurisdiction blah blah blah.
Di ba niya? Ang atong Supreme Court is an independent court from the ICC. Yes, mo respeto ta og international agreements. But way makapugong sa Supreme Court og moingon sila nga marag sayop ang ICC ani. Di ko buto na ICC nga ato man ang interpretation sa kuan, di ba? Actually way makapugong Supreme Court inana. Pero muna akong argument is based ani og ila lang tagaan og gibugaton ang dissenting opinion ni Judge Guka Lord Kipanidse. Klisuda sa dito niya. Wala lang ipangalan ni siyang mama og Justin Ubo. Gutcha Lord Kipanidse. Oh. Doon na siya serious textual arguments sa Article 127, Paragraph 2 sa Rome Statute nga kinanglan natong tanawon. Nganong nakaingon ko nga ako as a kuan maring sinsilyo nako nga amot aning isyu ha. Ako tanaw bugat ya ha. Bugat sakto siya. Sayop tong mga di man napasabot nga abi kay na pag una biyang raise aning issue ang voting biya is ugwa ko na sayop kuan 3-2 no 3-2 atong tanawon diha sa kuno niya. Duha sila nga ni dissent kay lima man ka judge. Unya duha ang dissent appeal ni si Judge Gotcha unya ang tulo may ni nga naay jurisdiction ni pro sila. So dili saya layo kayo, di ba? Oh, 3-2 good, 3-2. So imagine mo tulo versus duha. Oh, so naay usa sa judge gankingon bitaw wa ni jurisdiction ay. Kana siya unta pwede nang matanaw sa Supreme Court bitaw sa makaingon sila niya. Para nako dapat kato patulan gid siya. Kay dako kay tong bugat kay to nga rason nga si Presidente Duterte ang ay gyud tawa dito tungod ani, no? Tungod aning iyang kuan nakita niya. Ato na sigutan niya. Ikadua, even if the ICC jurisdiction is butan na to, na jurisdiction ng ICC, valid. Dito to patulan ang kuan argumento ni Gotcha. Natay gitawag og the complementarity principle. Oh, ako ning hisgutan sa katong kuan namo sa CERTAmbayan namo sa kuan, CERTAmbayan namo sa sa kaning kang Duterte nga case nga supposed to be safety valve na siya sa overreach sa ICC. Oh, kay dili man guna kada mo kung ICC go, di man guna sila mo enter og nga duha ka butang. Kinahanglan Pilipinas is musud ra sila og unable sa to pa dili na makabuyag ang Pilipinas. Wala na yung mga kasong dagan sa Pilipinas kay mga korte wala na nangasirado na nakuha na kurakot na kay grabe na kay so unable ang justice system guba. Usa pa musud ang ICC. Mo ni gitawag og complement siya ba? Dili siya mo sapaw, complement ra siya, di ba? Complementary siya. Di siya mo sapaw. So, as long as nagdagan atong course theory, dapat di siya musud. Pero what if nagdagan pero dili mo prosecute kay mo man unable and unwilling man. So, what if able pero unwilling sa to pa di mo kiha. Di mo kiha kay siguro politika or unsa ba na kay di ba sana nimo kaingon ka na kay nag-away biyang Marcos ug ang Duterte be. Ano man nga wa man siya ni file dire. Di ba? So dapat uta mo sulo mo ni siya complementarity unya. Gos para do na sa day atong kagulingong balaod that prosecutes crimes against humanity mo nang RA 9851. Unam tayo itong balaod nganong magtamod pa man ta sa ICC nga kuan. Aray na dili na dito mo nang The Hague is not the way. The question is not whether Philippine courts can handle this, but whether there is the political will. Maniwala kita sa ICC. Kaya nga ang ilang mga is, muna, unable, di man mo unable, pero unwilling man mo. Nya, what if gigamit lang na sila, be, para pamulitika? Mo na problema diha, di ba? Ako ikayod pumuusan. Sayot ng sound effects da. Ikatulo. The ICC's investigation and warrant cannot be fully separated from the political context. Dili man gyud ang malikayan, di ba? Nga si Marcos do na gyud siya ay kada bang possible gyud nga, di gyud possible tinuod gyud kay siguro. The Marcos administration cooperation with the ICC against its predecessor's government gamiton ba? Gamiton. At the times of intense factional warfare in the Philippine politics raises legitimate questions about forum shopping. Sa mo ni siya. Domestic political purposes. Gamit ba? Huwag yun na nakitaan sa ICC. O ikapat, the victims, og doon na extrajudicial killing, this serves better than this. Nga naman, ang accountability is rooted in the communities.
kita may nakasabot, dapat kita mo deliver og hustisya. Atong hustisya, based sa atong definition, based sa, di ba nabi diri ang mga alleged nga biktima? So nganong dili man dili delivered through process accountable to their families and grounded in Philippine legal tradition that is supposed to serve them. Maramang gutag himo na lang ni kanang mga atong mga korte diri mga marabag di ta kamao mga man in the rice field way hinungdan. Wa di ta hinungdan diri mga atong mga korte dili ni mga kamao di ay. Ug mo na kalakiha mo lagi na mo kuha na tag ICC clearance dili na NBI clearance. Ang isulti diri nga foreigners must not decide what justice looks like for Filipinos victims. Filipinos must. Sovereign nation makata. Doon na tayo itong mga korte. This is not nationalism. This is sovereignty in its most morally serious form. Muna sakto nga hustisya. The Hague is not the way. Ang Pilipinas, gusto mo hustisya, aray diri i-file. May hadlok ka na kay basig ko manipulate ang prasa. Di kita makatunog mo na itong, di ba? Manira na lang ng korte na. So, dere, akong explain dere and what is complementarity and why does it matter. Nako example dere gibutang. Example, ang syudad, doon na siya local fire department. Unya, di ba? Local fire department. Naisunog, na bumbiro. Ang taga Manila dere, ang moray dere kay para patyon ang kayo na sunog. Tugkaron, di ba? Dili. Ang local fire department, di ba? Kanang fire, naman ay kanang mga bumbiro, doon naman na sila fire alarm 1, 2, marag sana, naman ay number, no? O sana nga kuan. Og first alarm gani na, ang kadarang diha sa munisipyo nga mga truck, nga mga moray mo dagan. Kay imagine na kunog, ditso na sa ipinakataas nga alarm, I don't know, na 5th, 10th alarm or whatever. Tanang bumbiro sa tibok probinsya Sugbo mangadto dito maghuot dito sa dan. Dili na naman mamatayan kayo kay naghuot naman. So doon na siya level. So mo na akong example diya, di na pwede nga ang national tibok emergency service mo patay sa tanang fire. Kinanglan nga ang local department local diha mo say mosulbad sa problema. Mo na ang ICC mo na National Emergency Services unta. National ba nga kuan ba? Ya kani local nga fire department kada siya mo nay kita may local mo ta diri atong mga problema kita may mosulbad di kay makapilapil na sila nato. Doon na tayo domestic legislation operational atong courts wani collapse. Kaning active cooperation ni si Marcos sa ICC murag gamit lang para nga ma-eliminate ang political rival. So ang complementarity, the concept or the principle of complementary na violate na noon. So mo nay usa sa mga atong giris. Onya ato sa tanawon ang issue sa jurisdiction. Doon na tayo full legal analysis ana sa part 2. So sunod Domingo tugot sa Ginoo makaprograma ta ato nang storyahan no. Onya mo ni siya no gi-istorya na to dito sa man siya rectify no ang Rome Statute 2011 March 2008 i-withdraw si Duterte. Withdrawal effective 2019. So doon ay 1 year. Onya gi-authorize ang pre-trial chamber ang investigation September to sa more than 2 years after the withdrawal. Sa to pa, manang withdrawal, usa pa ang authorization. Ano mo na? Asa mga hustisya na ron. Ni-withdraw na gani. Mana, effective na ang kuan. Mana ang 1 year. Pag mga na, mo pa ipag-authorize sa investigation. Diba mo sa may tabuhan na? Perpetual. Oy, katudayang kuan, katudayang na African nation nga kuan. Oy, nakakita kami, karon pa na mo na ligtaan din na mo, wala mo na bantayan, nga doon na pa rin, angay pa din nila ng gugton niya. 2 years na, 5 years na, 10 years. What will stop the ICC from doing that? Mana, ni-withdraw na, nilapse ng 1 year period. Pag na, mo pa pagkakita, pag oy, gugton na ito na to si Patapulano. Na dito isa, di ay, yung gana. So, on October 2025, nga retain ko ng jurisdiction ang ICC. So, ito na isigutan. Unsa may basis din nila, anak. Ni-file si Gutya. Unsa may iyang gi-file nga why jurisdiction? Nganong wa may jurisdiction? Kay ingon siya ni against siya sa majority interpretation because ni go beyond sila sa unsay gisulti sa law itself. Sa to ba? For him, ang ICC ni violate og unsay ilang kagulingong balaod. Limang kana. Bugat kay ang gisulti. So, the ICC evidence is generally in ways that matter for how we evaluate the legitimacy of the proceeding. So, kani mo issues of jurisdiction o ma-probe yun yung jurisdiction, mo collapse tanan. So, sa to pa, papulihon gito nila dapat sa Duterte.
Oh, kidnapping ito. Nya dako kay nag-impact kay si Torres, gisa pa to sila nga kuha. Kaya kasuhan na sila kidnapping. Kaya diba? Mo may tabo. Okay? Og walay jurisdiction, ma-prove gyud nga way jurisdiction. No. So ako explain diri unsa pasabot anang withdrawal. Kaso pa mundang na ka. After 1 year, una ako nang gikuan. So, na timeline diri tanawa na lang na ninyo kanus So ako na nag-explain kanus So, alleged crime ni De La Rosa 2016 to 18, 2 years ra. Unya ang withdrawal effective 2019. Karon kay ang authorization gi-issue 2021 naman. So 2 years after. So withdrawal. Unya ningon gi-raise sa pre-trial chamber ni protest si Gutsa nga wala So 3-2 ang score ani sa 2025. Unya gi-affirm na sa 2026 mo nang gi-issuean si De La Rosa sa warrant of arrest November 7, 2025. Nya gitago ni under seal ba. Wala ta kibawa ni sulti-sultis buying Rimulya pero naibawal na to katong nag-anaan na Australianes dito. Question na siya nga. So na Australianes dito, so na siya kana sheriff sa ICC. Abot man siya dito Senado. Ha? Wa man gani ko yung paghuman mo tay, that's the debate. Og angay bagyo niya siya mo serve sa ICC warrant nga wa man si warrant untay warrant sa si gikuha na sa question De La Rosa unsam to siya kana fugitive to criminal to nga ni layas niya napil pa no Robin Padilla kikipasakay ko niya siya sa sakyanan kuha na siya accessory na nun siya sa crime okay kano ko si De La Rosa criminal kuno to so pag criminal nga wa man gani klaro nga warrant nga may di kay na may ICC warrant so ICC warrant nga wa na man di na man kita membro sa ICC valid na nga dapat gani ang procedure ana ato isgutan next week ipaagi mo yun sa itong local courts. Diin mo na, kasi basihanan na. Next week na lang. Kaya taas na ito istorya. Kung muna nga kani si Trillanes, ang anak dito, muna siya kuhan, sheriff sa ICC siguro. So ito na isigutan mo niya itong isigutan next week. Kaning part 2. Kaya mahal ako bayaran sa istasyon na ni, kaya alas 6:30 niya, kasaban ako sumasawa, muli ako. So the legal means jurisdiction, withdrawal, and the dissent nobody wants to discuss. Ato i-discuss in full. Ang kaning dissent ni Judge Gutsa. Gutsa lang ang tawag niya kay lisod kaning apelyido pa. So, sigutan na to. Rome Statute Article 12, 13, 15, 17, 58 to 59 og 1 to 7, no? Nya pre-trial chambers decision, unsa ilang decision sa to siya nya kaning kang Judge Gutsa nga kaning dissenting. Unya, unsa tulo ka argumento nga lig-on kayo para ni De La Rosa. I'm sure, hindi na ko mag-apil-apil. Yung mga abogado na, ilang na nang-giraise kay, siyaro sila ko ikibayrang De La Rosa niya. Ako bayray, mapil-apil pa juga. Pero na-apil lang sa ko kay for public service. Ako ni analysis. Okay? Yun niya, RA 19851, Bill of Rights, ato na isigutan, no? Labi na Bill of Rights, niya, mo, tandem sa ni siya sa sovereignty. Kani sovereignty, siguro, mga, ato na isigutan, mga July na siguro ni kay Warba Hujon, diba? Kung nakoy lakaw. So next week ay Mayo pa man basi madiskutan pa rin nato ang part 2. So tanaw na to. No, pero gusto mo tanaw usa ni ang part 3 about basig Monday, ma-upload na ko sa blog post. Okay? So, wa mo ipakunta na kay mag-exam na tayo ni kasunod semana. Okay. Nay kato mga gusto mo comment dia, comment lang na may mga question, na may mga kuan, nay kuan diri, nay mga comment diri to tanaw ni atong basahon ni kasi may comment diri. Be, na ba? Uy, sama ni nga loading man ni akong kuan. Why comment? Ala sige po. Bitaw. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ato ning paningkamutan nga sunod Domingo. Naagya punta sa kuan. Sa samang takna og higayon. Minangkimitan nato nga musugod siguro kog papabutan na yung mga 4 siguro, wala 5 baka, basig alas 5, kaya para nga sayo ta mauli, padong panihapon, okay, alas 6, ang atong tukmang atak na ng Bidisaya, katluan, og tulog kagutlo, milabay ang ikaunom sa kagabiyon. Diba? Nakitang Bisaya na, okay, tiniluan kitang Pastor Samog ni Pastor Sige. Okay, so kung ano mo ipangutana, wala mo i-comments, di na lang ko magdugay kay mahal na tagbayaran na sa sitwasyon. Ini ang inyong alagad, Atty. Sigfred Diaz, manamilit, og magbilin kaninyo kung sa kamang gabi Sugbo og World. See you next Sunday!